Hello, may gabi sa tanan, no? For today's video, today is Saturday. Invite me og birthday. So, birthday sa among igagaw. So, kuyog na akong asawa, akong anak, among mga relatives. So, kita tayo gabot dito. Okay? See ya! So, hello guys! May gabi! Asa tamo nga to? Mangaon, mangasay sa birthday party. So, kisay kuyog na to? Uban ako si Mami, si Kaori Chang, Jobakong, si Jobakong, si Nanay, si Nanay. So, kita ta dito. Asa ta to? mangasay. Okay, kita ta later. Bye-bye! Bye-bye. Bawal ang chismis ron, mga kaigsonan. Hey. Oh, look. Yo, sa may kon. Tirada na to ron. Kaon sa ta. Ha? Kaon sa ta. Ay! Hello. Dugay ni sila. Ay, asa. Siya ni. Kusinero na eh. Galing kay nakon ba na kanang nanakpan ba nga tilapan ang luwag. Ball. So, hello guys. Ito si Ardy Boy. Ardy Boy, baka meron kayo shoutout. Shoutout sa girlfriend ko. Oh, sino pangalan ng girlfriend mo, Ardy Boy? Si Mira. Mira, shoutout kay Mira. So, na ako sa balay sa nag-birthday. Actually, mo na yung nag-birthday. Te, baka meron kang sasabihin sa birthday mo. So, happy birthday pala. Salamat sa pag-anin ninyo. Wala dyan ko ninyo biyae. Dagan kong bisita. Ano? So, how old are you ka na ngayon? 5'2". May asim pa, no? So, shoutout ka sa mga loved ones mo. Ay, shout out dyan sa akong bana, si Rodrigo Montes. Sa Cavite. Okay. So, later sa kainan ha, si Ate Doydoy nag-advance nag-count kay naghilot. Oh. Gutom dyan kay ko. Sinsa lang daw, ho? Kay ito, ikaw te, baka naka-shoutout. Ay, nanghugas lang kong plato. Kay aron nate makanan, wala man tay plato. Ay, may problema kay kung wala na ibagol. No? Da. Uy, akong asawa. Uy, shoutout, baka naka-shoutout mo. Ay, shout ako sa kong mga ex. Uy, patay! Patay, uy! Da! Ito. Look, ang ganda mo ngayon. Arigato. Ang ganda pala. Sino pangalan natin? Jerasang, Ilang taon? 23. Bisaya. Basing na kay shout out sa inyo ha. Shout out sa mga nakauna ko diha. Ang nakauni mo? Oo. So yan ang mga nakaon. O sa tayo kitadlo na ko sa katang Chinese. Hola. Hola, papa. Sa mga Chinese dyan, alam nyo na to. Oh? Ulitin mo. Hola, papa. Wala pa na sila nalanag. Actually, ang binyo sa birthday ni Ate Linlin is duha. Kay sa Pikas Balay, kay ang Kevin man. So, naami diri. No? So, while nagluto pa og mga tambal sa rayuma at arthritis. Kita na awan yun eh. Wa pa kayo namin nangaon, ang hugas na ni. Na diyan mga kaigsuna, no? So, paabot lang ta. Later, makita, tas kinananay portion. No. Katong na yung mga rayuma diha. Minimize lang. O, pag iluto nga nito, lusingan na nito. Sa? Gitog na ka. So, wala pa mabot ang kinasal. Sa may makasulti ni mo? Dito na. Nakong cellphone dala. Ha? Cellphone. Sumro. Sa ulo niya. Ang ulo ba? Katong ulo ba? Ang ulo. Allah, silipong ginagawa diyan eh. Oh. Anak ka mo, basta ma-birthday ka. Awil, dala yung cellphone. Cellphone niya, laptop. Oh. Bahalang magkinaunsa. Basta kayo ang humba na cellphone. Karon nagluto pa man ang birthday og dinuguan mo nalanig human mo patahi kay ang litson okay na ang litson na to. Okay na, ready na. Ready to fight na. Sige. Watawat lang tani kay mga na ta. Sa mga followers. Abang-abang mo sa mukbang karong gabi na. Okay, Nangasay mi. Nangasay pero silingan ra na mo. Silingan na mo. Oo, magic sarap balik dos. Ano technique na? Hop, hinahinay lang dugo-dugo no.
Hinay kay mayabo ang taon ng dugo-dugo. Ato ni sundon mga kigson. Tara kay mga una ta. Asa man mga? Dito pikas. Happy birthday. Picture ni. 1 2 3. Ay video ay. Picture. 1 2 3. Pitik jud karon. Oh, sige na. Oh, kantahan na to happy birthday oy. Dali na mo. Asa naman to si Ate Libit kay mo to atong katekista. Ma, dili na ba kay kantahan na to happy birthday. Ang Diyos na kagandahan. Ha? Dumating sa ating harapan. Mr. and Mrs. Si, ano ba? Bakla. Ang programang ito ay hatid kami ninyo ng... Kain na! Barato na, utangin pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Make a wish. Blow your... Huwag mo tayong cake pa. Sige lang. Piyong nga lang. Wish na kate. Oh, no. Buday. Pati na kay shoutout doy. Wish na kate. Nana kay wish din. Sige na, ang plato. Wish man, huwag mo cake. Sige na, ang plato. Wala man sila sawsawan. Ha? Wala sawsawan. Uy, sasawan? Ayaw ka balak ka. Ano man? Atay sasawan. May na lang sawsawan. Sawsawan ng bayan. Di mo mag-goal. Mali, basta birthday mo, nani. Di balon ba? Pamunta na, pamunta na mga customer. Asa ilang ganun. So, asa ka ni ma? Asa ka ni? Kanya ko pinakurat. Ano ba yung Love! Kaya, kinananay! Bawal marites, ha? Happy birthday, te! Happy birthday! Thank you sa invitation, no? Ma, sisoy ma. Oh, la. Oh, naka-live tad. Ang radyo dala sa kwarto. Pag og takos das, distansya dax kay gamay ra kay atong area. Mao, pag og takos, exit. Hindi. Madalaging din nga. Ato ako lang madalaging. Madalaging din. Ayaw, kailangan ka sa palam. Lamit ka sa Japan. Boss mo siya. Nga sabi, tawagin pin, sabihin, unsa na? No, tanog. Hay, musi mo si. Tawagin, no. Ay nigan ni mas. Ruhang tarinay. Nautan ka nun. Ruhang tarinay no. Ano kay si mas ay, ari ka tin si mas. Ay. Okay, arigato. Ito yung mga iniinom ng mga dugong bughaw. Tol, ito yung mga iniinom ng mga dugong bughaw. Red wine. Pag sa Pinas ang dati, tuba-tuba lang. Cheers. Wow. Happy birthday. Maraming salamat sa invitation. Nabusog kami. See you on my next vlog. Bye-bye. Happy birthday. Nang hugas pa kami. Naghugas. America. Muna pa Pasko. Salamat eh.
Ma, ang BH may sigiro. Oh. Ang total na 350. Alta sa sindo. Oh. Naihagaki mabot na nito ah. Okay. Hinahinay. Oh, guys, ari na mi guys. Doy. Ari na mi. Ben.